mo ako milaom nga ang adlaw mo patim aga. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bug-os, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kaulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlisiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Ayaw ipalayo ang balaod sa imong baba, palandong nga hinuon kini adlaw o gabi. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan, ani ana usab kita ning atong bidlisiw sa kabuntagon, aron pamalandungan ang manindot nga mga pulong ni Hesukristo ug pulong diha sa balaan nga kasulatan. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 16. Ug si Jesus miingon, Alaot ikaw, Corazin, alaot ka, Betsaida, kay kun ang bantugang mga buhat nga nahimo diha kanimo, gihimo pa niadto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na unta silang naghinulsol, nga magpandong og sako, ug magnusnos, ug abos sa ilang lawas. Apan mas maarang-arang pa dito sa hukmanan ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Capernaum, buot kang ibayaw sa langit. Ibanlod ka hinuon ngadto sa impyerno. Ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw lang, Jesucristo.
pasalamat ko. Grabe kaayong kining mapahitason sa tao. Nahibalo ba kamo nga mao kini ang kinaiya nga nahibilin sa atong pagpakighinagbo sa Dios? Kay dugay man kini maibot sa atong pagkatao. Ug mausab kini ang mauna kung kita buot mapahilayo sa Dios. Usahi man gud kay ingnon nato nga nawala na ang pride sa atong pagkatao. Kay naningkamot man kita nga magpaubos, di ba? Apan di ay, nagpahipi lang kini siya sa gihapon sa atong kaugalingon. Nagtakuban lang di ay nga sama sa nagpaubos na kita. Apan di ay, nagpataas o nagpakamapahitason gihapon. Sa kanunay, magtakuban ka na siya sa lain nga kinaiya. Busa, kinahanglan gayod nga ato kining papason diha sa iyang gamot. Matud pa radikal nga pagpapas niini. Apan lisod. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot og mga lugar, Corazin, Betsaida, Capernaum, nga ang kadaghanang nanimuyo mga Hudeyo. Dili sama sa lugar nga Tyre o Sidon, nga ang kadaghanan nga nanimuyo mao ang mga pagano o gitawag silang hentil. Matud pa ni Jesus kini mga lugar nga iyang gihisgutan sama sa Corazin, Betsaida o Capernaum, mga mapahitason kaayo. Ug dili maminaw kaniya, bisan ko naghimo na gani siya mga milagro didto, ug nagsangyaw na kanila, naghatag og daghang mga mensahe. Alang sa mga Hudeyo, kay sila pinili man sa Dios, ang ngayon nga modawat sila sa mga milagro, naghimo ni Jesus. Apil na ang mga mensahe sa iyang mga pagsangyaw. Kay sila man ang gipili, sukad pa sa sinugdan sa ilang pagkanasod. Busa, ang ngayon lang nga paborito sab sila ni Jesus. Paborito sila sa Dios. Ug mudawat sa tanang mga bendisyon nga ang ihatag kanila. O paminaw sa pulong ug buhata, mao kini ang mensahe ni Jesus alang kanila. Ug kanato karon, tungod kay mao kana ang pagbuot sa Dios. Mao kini ang natun-an ni Job sa unang pagbasa, nga ang tao inanay nga mudawat nga wala siya makahibalo sa tanang butang ning kalibutan. Daghang mga panghitabo, mga katingalahang butang ug mga kabuhatan nga wala kita mahibalo. Busa, mapaobsanon kitang mudawat nga dili hingpit ang atong kahibalo. Busa, pasagdi ang Dios nga mahimong Dios, matud pa. Pasagdi ang Dios nga makigsulti kanato. Ug ang atong sangon, maulama ang pagpaminaw ug pagbuhat sa angayang buhaton. Ang piyesta karon nagpiyesta karon si San Jeronimo, Saint Jerome. Siya ang nagtranslate sa Biblia gikan sa Hebreo o sa pinulungan sa kaniadto. Si San Jeronimo naningkamot nga ang pulong sa Dios matun-an sa katawhan. Mao man gani nga iya kining gihubad sa pinulungang masabtan sa kanhing katawhan. Ug hangtod nga ang atong mga Katolikong scholars naghubad niini ngadto sa atong pinulungan aron lamang atong matun-an ug una sa tanan mabasa. Busa matud pa ni San Jeronimo, ang pagkaignorante sa Biblia nagpasabot nga wala nato makaila o wala nato maila si Kristo. Sa in English pa, ignorance of the Scripture is ignorance of Christ. Diha sa kasulatan, tataw kaayo ang mensahe ni Jesus nga ang musunod kaniya kinahanglang mahibalo, nga ang pagsunod kaniya nagkahulugan dili lamang nga magmalipayon kita, kundili mo agi gayud sa kasakit, mga babag nga atong makatagbo. Tataw kini nga mensahe aron ang tao makahimo sa tukmang desisyon. Matud pa, yes or no? Musunod kita o dili? Nothing more, nothing less. Sa iyang kinabuhi, what you see and hear
is what you get. Busa kung buot kitang mahimong sumusunod kaniya, kinahanglang magasunod kita sa kamatuuran, magmatinud-anon sa makaniya. Sincerity and honesty attracts love. We should be ready at all times to report to the call of duty. Doing the good and the better, and eventually the best, is always a priority and is always urgent. What is more urgent than to do something for the greater glory of God? Unsa may kinahanglanon kaayo nga buhaton, mao ang paghimaya sa Dios. Kinsa ka man, asa ka man, unsa man ang anaa kanimo, gitawag kita ni Jesus. Ikaw matod pa niya, isangyaw ang gingharian sa Dios. Susiho nato ang atong kaugalingon mga kaigsuunan sa pipila ka gutlo. Kung nagdumili ba kita sa pagbasa sa Biblia, sa pulong sa Dios? Kanusa kita nagsugod pagbasa sa Biblia? Unsa may atong gibuhat kung kita isalikway sa atong isigkatawo? Diha sa kasulatan atong mabasahan kung unsaon nato pagbansay o pagka mapaubsanon. Tataw kaayo mga kaigsuunan nga giimbitar kita ni Jesus nga magtuon mahitungod kaniya. Ilhon siya og alagaran siya og himayaon ang Dios. Magampo kita. Magampo kita sa Amahan nga nagpatibulaag sa mga taong mapahitason ug nagtuboy sa mga mapaubsanon. Sa matag pangamuyo kita muingon. Himua kaming mapaubsanon, Ginoo. Nga ang simbahan mahimong kahimanan sa pagkabig sa katawhan balik ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming mapaubsanon, Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran magbaton unta sa kahadlok sa Dios aron dili sila mangapukan. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming mapaubsanon, Ginoo. Nga uban sa pangama ni San Jeronimo, dili unta kita mabalaka, umawad-an sa paglaom, ug kadasig sa higayon nga isalikway kita sa uban isip mga sinugo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming mapaubsanon, Ginoo. Nga sa walay kinatubang kaluoy sa Dios, maluwas unta ang mga nangamatay, gikan sa makalilisa nga silot. Magampo kita sa Ginoo. Himua kaming mapaubsanon, Ginoo. Maluluyon namong Amahan, ihatag ka namo ang kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahinusulon, aron kami mahimong takos diha kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ning atong tulumanon ug akong ambit pag-usab ang numero nga kung buot kamo magpaampo ni ining atong programa. Text lang ni ining nga numero 09497-887-395. Ug kaninyong tanan manamilit na usab ang inyong higala sa kanginan si Sister Rica, sa mga madre sa Daughters of St. Paul kauban si Rose Caballero, ug usab ang tanan nga mga birthday day akong bation ug hinaot nga maana kaninyo ang kalipay nga walay katapusan labaw sa tanan, kalipay nga kita milambo og nabag-o diha kang Kristo. Akong kauban usab si Arvin Borla ug si Rose Caballero ug kining inyong higala dinhi sa technical engineering atong stasyon DXGN. Kaninyong tanan maingon kami malipayong buntag kanatong tanan. Unsa na imong giinom, Arvin? Walay lain. Ang kaping may sinabi. Dreamvet 8-in-1 Coffee. Available sa tanang pharmacies.